Anyone? Diba? From the root word shield is to protect. So ang metal di ay kinahanglan siya i-protect from what? Very good. Brass, unsa may kaning element or element nga makahimo og brass? Water. Yes, water kay ga-contain man siya og oxygen. Okay, so shielded metal it means na Hi guys, what's up? It's me again, Alexandra. Welcome to my vlog. And for today's vlog is namin diridapit sa senior high kay mo try me sa mag-smaw. And makatry me welding. So tara na sila. Nanay ubang makatry and murag dugay pa ay unya pa ako makatry kay alphabetical and Q man po kay Kiliano. So, ato ipakita kung unsa ba sila gakuan pag-instruction or kung unsa ang ilang gamiton. So, tara. itong welding rod, mura na siya tig-gunit sa welding rod. Hindi na ito pwede kamuton ng welding rod, mag-welding ta, kay init na siya. Hindi ko siya musiga kung wala na eh. Di ba, nakakonect mo siya sa machine. So again, no? Electrode holder, no? Hold na siya sa electrode. Okay. Sa akong right is called the ground clamp. Okay, so nasa yung clamp, pwede kong paon ni clamp. Kung ganahan ka, imunin mo ground na lang siya. Pwede mo, butangan mo clamp, pwede mo siya ground clamp. Okay? So ang ground clamp mo i-attach mo sa imong workpiece ka ng trabahoon mo. Oh, diba? Hindi siya vice grip. Ibutang mo ang Dili pwede masunod siya. Ay pwede i-ana rin mo i-support rin mo. I-support o pwede siya. Okay? So, kaning electrode holder is the the negative charge sa electricity. Kaning clamp is the positive. Yes, the positive. What will happen kung akong itagos na niya? Yes, spark, no? Ma-complete ang current, no? Kung sa suga pa na, musiga ang suga. Once ma-complete ang current kani siya, once ma-complete ang current, musiga ang unsa? Ang electrode or welding rod, musiga ang electrode. Okay? So other parts sa machine, ako na nakikita na to, no? Okay? So this one kami Gatuyok-tuyok pa mi and nang lantamig mga ubang material ay mga kuanderitas. Umuba na try na sila sa atin, pakita nga nakatry na sila. Sunang ibang buho, Carlin! Ibang buho, Carlin! Nasa mo tapos na. So, diba, nakatry na sila, makasuya kayo kay wala pa katry. So, actually, duwa mi ga-vlog. See, ga-vlog po siya. Hi, yung vlog. Wala pa may ka na siya, last dyan na siya kay V, mana siya, Venjola. Ako, mga ika-12 ko sa girls. 19 naman mga girls, so ika-12 ko kay Q man ko. So na po yung mga ga-vlog dito. Yan kay vlogger sa Jupiter. So, nag-wait sa atong turn. Balik ako. Muna shake. Ayun, dili ko. Dili ko. Wala to po. Subscribe mo niya. Alexandra Krista Balagones Kiliani para dali. Alright. Yes. Alright.
Renzo. Sige, next. Tapos. Kinyana, sir! It's your time! Ay, may dong lakson. Good luck! Wala lagi ko mo. Ay, sunod ni Kilian. Go, Alex! Sige. What's up? It's ay sunod ni Jaime. Good luck! Go, Alex! Sunod. Son. Lakson. Ito mas lakson. Kung man lakson, mahusay. Mura kang modlock pero Sunod ni mahusay. Montegreho. Ano sa Montegreho? Dili manghilabot dira ha. Dili manghilabot. Ito yung sunod ni Kiliano. Shada, sir. Ano lagi na experience, di ba? Sa bono. Isa ako. Oh, ayan na oh. Go, Alex. Go lakson. Subscribe to me, Trisha and Margaret. Ah! Joke. Okay, next na, next. Next. Oh, mahusay. Next. What's the experience? Sige, interview. Chada kay siya. Chada kay siya. Karabugan. Karabugan. Bro, nagkakulit si mukha mo siya. Karabugan. Montegreho. So guys, chada kay siya. Mutapot siya, pero okay ra. Chada raman siya. Kaan. Magka grade 7 ako, pero ay, naka-experience ako. So na ay mga wala sila. Naotay mga kuan diri senior high. Maamon ta pangutan-an about sa SMAW. Kay mga kuan kasi. Pero chada kayo. Chada kayo dai. Kuan. Dili siya kayo kuan. Kuan ra siya kanang mga kuyawan ta kay mutapot ba basta niya pag-ibot nimo. Mukuan kanang mo. Nasa gani malagpot siya ba? So next is si Margaret. Dili ta nga kuan dili ta kuan kay hayag. Share mo video na kay ako man pwede video niya. So kuan ang ana sila nga kuan daw usa nga pinakamaayong sa welding diri sa senior high or kuan kay bayi dayon guwapa daw dayon dili to boy guwapa bayi jud siya dayon mag-graduate na siya tas na ni offer niya scholarship kuan sa gawas sa Europe o dayon guwapa daw siya so Mau tagay ta para mo guwapa. Mau na lang. Mas mau na lang tagay miya ni para ra mo guwapa. So sadya na kayo sila dere. Sikoan. So gablog. So, magpungkol na dire kay interview ka na. Kauli na mo ito. Wala na may ka-interview. Atong senior high. So, kasi na to stick sa bag. Wala na may ka-interview kay matanan sa naman sila niya. Wala na lang kay nang gawa sa sila. Basta nasa sila kay snack time na guys. And wala mi nakadungog sa bag thing. Kay namin diri sa senior dapit and sa grade 10 na dapit lang. Wow. So na siya sa lip. Ayan, kahiwi. So, yun! Nagpaansap ka. Lingasan kayo sila dito
kay na-excited yun sila. Sa video lang ako sa videoan siya. So, ka-venjolan na nga turn. Oh my God. So, unsay mo ikaingon dai before ka mukuan? Excited ako kaya makundahan ko gamay kay. Niya ako pabutan niya ako. Ay, okay na kaya dai. Dai. Ikaw dahil late ni siya mo nang last siya. Imbes ikatulo siya kay Alcoran siya pero late siya. Napoy ka vlog ko, may akong best friend pod osa. Hi dai. So kani siya manana ni siya. So unsay mo makaingon sa Mura siya na, mura na ikagunit mo din. Butangin mo ba? Malapad ang as in, makalapad siya ulo sa matay ang baho. Benjolan, next na ikaw na, Day. Tinido ka dai. Ay, tinido ka di, idol. Sambayan ka tayo pag-iman turn. So, ka-Benjolan lang ako. Martin. Oy, Dredek ko. Aw, una pa sa ikuan sa dira ka nga ako mamang Villegas dayon. Diri ka si Drake. Si Drake diri ka. Yan, so, go, Day, laban. Oo. Sir, duka na sa buhay, sir. Di, sir, duka na lang. Wala na. Sakit mo na to. Wala na. Dai, kasi. Asa ka ba? Palian ko. Direko, tapos ka. Palian ko. Yung, Dawa, dito, sir. Sir, liya, sir. Dara. Dito. Dito to Drake. Diri ka sa mura no? Diri ka. Uy, ay nahulog na nakakinsi. Nakasulay naman as Deo, di ba? Deo, nakasulay na ka? Oo. Sige, Sulay gira. na siya. O, manana. Sige, next. Next na, Next next. na, Day. O, murag. Al-Quran. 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 Mapasa, tutoy sa replace. Wala na. Asa si Al-Quran. Asa Al-Quran. So, unsay may kaingon? And shadow shop experience. Wala kag mas fireworks. So, namin nakita diri. Unsa na siya? Machinist vice. So, tuyo ko din na siya. Unsa na siya? Panggunit sa metal? Pangul sa grade. Then open. Yan. So, muna ko mga classmate. Hi, sama sa akong vlog. Yan. Si Antoinette. So, gakuan pa sila dito. Muna, pinakagwapo sa amo, oh. So, gakuan sila dito. Pak! Sir, guys! Aligawan naman. Aligawan ko sa'yo. Friends and phone. Sir, ay, sa akong vlog. Malinaw, sir. Malinaw. Mahanta ko na po. Oh, so kita massage it. So, yan. Dali kayo mga. Muna itong gin. Ano siya? Katong gikan. Ano siya? Pangalan siya kamoto kan Kuan ko kuan. Kuan small dagat magkuan dagat. So guys, that's it for today's vlog and diri na mag-end atong vlog kay galabat akong kalo sa baho. Tas sakit pa siya sa mata. Ang nilantam mi dito sa video ko ni Margaret. So diri na mag-end. Don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa akong video. Bye! Shout out ni Realin Tinyo. Ay, Tancho. Realin Tancho og ni Marcel
Sancho og ni Alexandria Tani, Jerilyn Acebo, and ni Margaret Benjola.